Sibo, orang kagopahag nilang igso sa Sibo, hindi ko pahastanan. Iko igso Sibo. Gua pa ka. Karang mo to kasabot. Hi guys, majong gabi Adong nami sa Pantalan. Diyan sa sila. Ilakaadlaw. Majong makasakay may karong alas 10 para dyan kadlaw na namis family house. Hara mas mingkoy. Si Mingkoy dong. Igupod. Na kanang orange lagi may mga white. Agbang pa sa tubangan ni mo ibutang pa? Ang bago. Tapi bisa bugto na tama. Bugto na. Bye ma. Oh sige, bye-bye na. Bye-bye. Pagamping na lang. Haplas ni Giangi si Lola haplas ha. Ma. Pagamping. Bye-bye. Bye-bye. Pagamping mo. Bye ma. Magamping ha nga tus magbalik-balik sa CR ba pagamping basig ma dakinas. Lola gi ha. Kani hapon na mo. Nasusto na. Takto rang ligige. Parang hinay ang minor ba? Adjasuno ng minor. Palong bitaw pa. Adjasuno ng minor. Ako na adjasuno. Hindi ka ba sa buhol? Bye-bye. Bye-bye kay magamping mong duha ni Lola gi ngantong-ngantong lungsod ha. Wala na bilin niya ge. Wala man siguro tanaw. Panarado na mo. Kani hapon na. Panara na ma. Sami guys. Panara na ba? Bye-bye. Yan. Bye-bye ge. Hi guys, medyo gabi nanadjud mi dari sa kuan barko nakasaka na. Mga alas 10 mularga na ni. Mingaw ka ano magdiri pa sayo. Linaw raman nagdagat. Sot din na mo ang kuan desert popol. Salamat guys sa sponsor dani kuan man ni Soulmate Carisol katoy Jamit kaduha pa ni namong gisuot namong puputi larga na mi guys. Attention to all requests, please stand by now and prepare for unlocking maneuver. Man your station forward and up. Man your station forward and up. Stand by, stand by, stand by. All requests, please stand by now. Kita-kita ta guys sa pulok mapuhon. Standby sa buhol. Larga na ka ng juice naman. Standby. Ano ba ni nakasakay mi karon? Sa Jumi o gabot. Sa Tirobi ni gabot na. Kana si Ja. Ako na lang may nawahi. Bigatin mo ka. Ja? Ikaw may nawahi, ikaw may bigatin. Nag-slip na lang ni mo pa eh. Isa. Flying fish. Hindi mo na flying fish. Flying fish mo good. Seahorse. Ay seahorse di ay katunay taga-sugsungo. Naman ay nagtungkod dagto to asi. Sa to. Hindi ko man nila kanang tango ng lubid pa. Mo din nagatong siya diya kasi siya may namutangtang sa lubid. Naglarga tangtang. What? Like berries. Kanang lubida ba mo yung lubid siya mong kalabaw ay baka luya siguro bugatan. Ito baka ay nabugatan way.
pa nagdala kog pingwit daw. Sunod yung kanang mong wanta magdala kog pingwit kayo nang sakit ang barko mo hinainip. Mo din nga bang mga siman manguha sila isda no. Kaya may dagang isda. Ano siya kamera ko is pasahero. Sa basurahan pa. Masakit sa basurahan. Ha? Masakit na yung truck sa mulikod. Maglakaw ra ko. Hi guys, sa tang oras guys, alas 12:30 sa gabi. Hay padung na mo kadlawon. Nami karon sa 7-Eleven sa Luon. Luon pa mi. Ari sa midari magpalamdag-lamdag. Para nahinay migbiyahe padung sa Family House sa Alicia. Mupan sa midari guys, inom sa mig kape. Welcome 7-Eleven sa Luon, Bohol. Kita mo dari kape. Ay, tik na pa
latte bakla. Diyan sa itong to. Asa may mo parehas ta. Ano Spanish latte? Ay. Namay konto pa na pay. Biskuit. May mga itsura guys. Bolo chigmi. Yay! Diyan mo ma'am. Plastic mo ma'am. Ito sa inyo. Ano yung gasolina nito? Pwede na. Daman kada lungsod. Makagira magyapon tag gasolina. Diri sa syudad. Ito layo na kayo. Kapis na ganyan. Mga alas dos kapin. Bak-bak naman. Ano na. Yung pera yan. Salamat ma'am. Hi guys, mainit ta. Gantakan guys, init kinagdagok ganti dyan sa Bugnaw siguro. Bugnaw kayo eh. Tugnaw. Sa barko gani pag inagapak sa hangin. Ako nga na akong naong kay Bugnaw kay Drio. Sa barko rangga Bugnaw inom ta guys kape. Oo. Timing pud nga gasolinahan abri. Pakultang na. Mo ni nindot na gasolinahan. Pero Manila ba? Nay gasolinahan nay mga inani mo. Binilibin para naay kakuanan ng tao. Puro ng gabi biyahe. Sakto maabot mis family house mga Itangtang na nimo. tag. Kan. Ninibog ko niyo, bro. Ayo kay dugay. Uy. Biskuit guys, nagdadami ka ng kuan, biskuit. Kaya injag gutmon ba? Naay makot-kuot. Sipon ko kalit sa Bugnaw. Kung makadang biyahe ngaron, pero alam yun na magbiyahe ngaron kaysa ka ng adlawan nga init. Alam yun, di mag-ingaron na. Nindot ibiyahe na ni. Gabini ka, way init. Nindot kay biyahe kay Jawa po'y abog. way abo. Ano ba? Ganta guys. Good morning guys. Alas 5 na sa bunta guys. Nanan ni sa Alicia. Napay buwan o. Yubanan ni sa buwan. Nag-insure ka juga mo ang biyahe karon. Kabiing dako. Nabuntagan. Marag nang awak-wak. Kapit na dyan sa family house guys. Salamat sa Ginoo kay safe raga mo ang biyahe. Nanami guys. May sumanang na. Ha? Sadyo lagi ka na matanang. Ay, si Insi. Uy, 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 uy. Hala na natulog, B. Inuun niya nasulod kini natulog. Sabpantadri na. Na. Hawa mi tungtong. Sigara migdalo sa sana hindi kanya. Alas 10. Si kubutoy dito sa mga kami. Giubo siya maayo pa diri pa sa pagdunggo sa Bugnaw mo kay god. Nawala ra man pod. Giubo ka dalas mo. Ha? Uloy. Sa biyahe ra. Sa biyahe. Mura ka hindi ka. Alas 10. Gabi eh. Mainit mo. Lapag ko ang City sa gabi. Wait. Nagagos ka na eh? Naog sa kon Dreso. Wait. Ha. Repair.
Hindi ka matiguwag dali. Pablis tayo kaya ron natin grasya. Okay. Kaya matiguwang ka. Mainit na katay, mainit na tay. Wala kasi na adol po. Ha? Adol. Wa pa sila. Kasi mga kamukan doon. Oo. Kami pa. Hindi ka mo si Bobo yung karon. Gabi, amang biyahe, alas 10. Namnisigan, ipasigaan. Mga isa, namnisigan. Alas na tayo guys, magkakipong pa. Tugnaw. Pangapira mo ito. Ha? Pangapira mo. Nangapi mi dito sa luon. Basta tayo guys, nag-exercise na. Nakinding-kinding. Tayo, budots tayo. Budots. Karabuntag naman ito. Yung nga na, nabuntang exercise. Aga mga exercise ni mama kay Chatsa man. So yung Chatsa. Naligon bisa tuhod ni mama. Yung Chatsa. Pero para giluto naman tayo? Manang ang nagluto ani? Gabi. Exercise. Mag-Chatsa mong duhang nanay tay. Wala yung lulot na ano? Okay. Kanay nyo na wala ko kasabot Isa sana. na mo ako pasiguron kay Mingo. Huwag na ino. Wow, gadi harap Nagpagwapa na yan. alas 3. Jen, Ha? badlo nga na yung nanay kay siguang na nagpagwapa na ino siya. Delikado na. Tiri lang, managod talaga ako na si Tiri sa mukhan. Si Tiri, di ko nang pagkapahan siya. Nauna gani ko si Tiri po. Pagwapa Ganun, mas tiri gwapa. Di, ana pala yung akin doon. Pagwapa Tingnan kasi bo, orang kagopahag niya ng igso sa kasi bo, hindi ko pahasalan. Ako igso si bo. Guwapa ka. Karang mo to kasabot. Ningaw. Karang mo to kasi bo. Ay mga ate guys. Buntag. Ano palis? Palis na day po, damas mo. Ha? Hindi kita rin palis na. Pero sa rabang mignaong gani guys, sa tanaran ni guys. Wa ana nasunog ko sa dagat gapon, gumuhumog ko sa dagat. Mas mignaong gwapa. Ang ating aran Dito ko sa dagat gapon. Ha? At tapos ko sa predato. Ating ating aran ka. Tapos isa po niya po nito sa kuan po ni siya. anak ni Ariston. Panuway. Naliko ko gapon tinatawag ang forma oh. Arang lang langoy nasama dengan tin sa sisir. Kaya daw magdagat kami dagat ito. Ano kay daw? Nasama lagi tay. Ang tiil na hiwa dyan tarawa oh. Nasa dawa na nga nabuak. Hala. Yung mga sindi kali uban ko sa nagat ito kagkan. Niyo po sa nadagang pungkong amo tanawag yung unod po da. Oo na. Huwag mo ko kahibawag mga tidig to. Nakakalong istorya. Luban. Mga to. Dahil naman lang Lagi sa kusina na doon. Sila gila. Ito sa kong tatay din bihaw. Kaya kanon mo. Kita sa mga reels mga nag-chig-chat. Kita ako sa dito. Ang mga tanawag. Morning mo ang kwan guys, bunso. Salamat sa inyo nakakita-kita nagajud mi. Tambay-tambay mo ito ni mo tubig. Mani mong bunso nga laki. Kani si ate pangalawas panganay ng apo. Pangatlo. Ang batang Dudo, cute. Lolo Dudo, oh. Namimiss ka ni Lolo Dudo. Ang baby niyan. Mga lola lolo nagajud mi. Lolo, namimiss ni. alaga itong mga bata. Saan ka makamuli siguro? Mingaw na tayo mga baby do. Buwan, marami siguro. Kasi may mong kauban nagbalik. Ako? Oh. Puro siguro. Ikaw ra. Nang, bakit mo nang katakutan ko? Balik din siya. Ba, nana, ba ako? Sa masubay.